Lalo na ko ay karol sapon mga Oh. kon. Sige. Naro. Ilaro ko na ilaro ko. Hi guys, this for today's video guys ay mag-video mi kauban si Pablo. Si Papa. Among papilion siya ha. Kani siya walay sulod kani naa. Ikaw Chloe. Sige. Wala pang ahanay sunod ani pa ha. Dito, wala pa ang sunod na pa. Okay naman maglantaw ka. Di ko malantaw. Okay naman yung mulang tao ka. Di ko malantaw Sige na. kabalo naman ko ha. Kabalo naman. Say, kabalon ako. Ay naro dai. Asa? We. Wait. Oy sulod. Ha, ikaw rin man. Alam mo na sunod. Kani naisulod. Kani wala ha. O tag-ana. Oh. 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 Ikaw. Ara. Ah, tignan mo. Bago ko ng ulo. Kung sa ate ko. Ikaw, naramit ako. Oh, di ba? Balik. Kani ha. Ay sa balik tani. Kani. Ay sa ako sang kuanon. Naisulod ha. Wala ha. Okay. 1, 2. Nagbalihon ni nato ni. Karong dili makakuan. Oh. Sige na. Goy. Pag-trip ba? Sa wala man. Sige na. Sige. Kaya ka didiretso. Ayo, isa lang. Ay, isa lang. Ano ra? Bago na karon. Ay pag-ginawa. Nara. Chloe. Lam lang ka. Nara. Uy, naroy. Ali, doon diri ba? Ambi ba? Paduol diri ba? Paduol. Oh. Oh, ikuy ko ay Chloe. Oh, oh, balik. Balik. Kabalo na ko ay Oh. karol sapon mga Oh. kon. Sige. Naro. Ilaro ko na ilaro ko.